Nangabot na mga vote counting machines kun VCM ug mga official ballots nga gamiton sa eleksyon sumad karong Lunes sa dakbayan sa Talisay. Si Chon nagkariyon sa exclusive report. Alas 8 kaganihang buntag naabot ang vote counting machines alang sa 151 ka cluster precinct sa Talisay City. Lakip na niini ang voters registration verification machines kon VRVM. Aduna usay dugang VCM o VRVM aron magamit kun mahitabo man nga adunay mapalyar nga makina. Kompleto na usab ang official ballot sa dakbayan nga gitipigan sa City Treasurer's Office. Mato ni Attorney Charis Faith Sohor, election officer sa Talisay City, nga kompleto na tanan ug andam na sa eleksyon karong Lunes. Sa Mayo 9, pang-deploy na ang VCM o VRVM sa mga polling precinct. Samtang sa Mayo 10, ipahigay ng final testing and sealing alas 2 sa hapon. The contingency VCMs are allocated in case ang mga VCMs nga naa didto sa polling places is kanang maghuba despite troubleshooting na sa mga technicians nato, so naa natay ready nga mga backup VCMs nga ato ang ma-distribute pod. Planchado na ang security plan nga ipatuman sa kapulisan sa dakbayan. 24 oras silang bantayan ang mga election paraphernalia hangtod na sa mga polling centers, din tagduha ka pulis ang ipang-deploy. Nasa full deployment tayo. In fact, yung mga inyupi natin, we require them to be, some of them to be on duty para yung police na imbis na nasa opisina lang, nandun sila sa mga eskwelahan. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carrion, Balitang Bisdak.